Gipaubos sa COMELEC Yellow Category ang 15 ka mga lugar dinhi sa Central Visayas. Samtang Election Task Force sa Department of Education ilusad-usab. Ang update sa eleksyon sa report ni Femery Dumabo. Moabot sa 15 ka mga syudad ug probinsya sa Central Visayas ang gipaubos sa COMELEC Yellow Category sa maabot nga Mayo 12 nga national and local election. Mato di COMELEC 7 Director Attorney Francisco Pobe nga aprobado kini sa ilang assessment nga gihimo sa Regional Joint Security Control Center kagahapon. Walo niini nga naa sa Subo nga mao ang Daan Bantayan, lungsod sa Argao, Cebu City, lungsod sa Balamban, Mandawi City, lungsod sa San Fernando, Dalagit ug Dumanhog. Samtang laing 7 ka mga lungsod ug syudad na himutang sa lalawigan sa Bohol nga mao ang mga lugar sa San Miguel, Buena Vista, Trinidad, Ubay, Inabanga, Tubigon ug Tagbilaran City. Ano yung yellow category? Dalawa ito ang tinitingnan. Number one, there's an intense intense political rivalry of the candidates. And second is the possibility, dahil mainit ang politika, the possibility na tiningnan ng PNP at AFP na baka mayroong mga magsisit advantage na mga PAGs or mga personnel to hire just to restore the peace and order of the area. As far as Police Regional Office 7 is concerned, so as of now, wala pa tayong nakukonfirm na presence ng private armed groups dito sa province of Cebu, sa Tri-City, and Bohol. However, there are informations na possibly ay merong mga potential PAGs. No? But however, ngayon, hindi pa tayo nagko-confirm. To inform us, decision makers, and yung ating mga chief of police and ground commanders, that to look to that place more focused. Dugang ni Pobe nga paday ng ilang assessment sa tanang mga lugar sa Central Visayas kunwa bay kausaban sa COMELEC color-coded classification. Samtang ilusad ang Election Task Force sa Department of Education sa Central Visayas sa Matag Division Office. Tahas nila ang pagmonitor og paghatag og dinaliang tabang sa kapin 16,000 ka mga milangkob sa Electoral Board o sa mga support staff nga mga magtutudlo sa eleksyon karong Mayo 12. I-activate ang task force sugod sa Mayo 11, bispera sa piniliay. For all general publics, of course, we are giving priority to our teaching and non-teaching personnel, but anyone who has concerns regarding sa ilahang pagbutar ba or how it is being managed na inside the school premises, pwede yun sila makapadangan sa ilahang mga concerns. Obani Cleofer Lumaya Gugrod, Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.